So abi na guys, ug taras ali siya ag mangila di man pus Valencia. Ang mangila di po daras Valencia di ay. So mo to experience naman na hang i-share nga kananay kita dapat jud kananay kunto sa atong kaugalingon ba para di ko ta makasa. Mas birthday yung ka-answer na is. Diba? Pa kasi mo sagdanan na. Bukan po sa guys. Dila guys. Hi guys, good morning. Karon di ay naglungag kog mais. So di ko kamawag ilang tao do budjok, pero kani hadineng ang gradin ni arang gata ka mura gagmay. So para rin sa mga iro. Pwede pa ni para sa tao guys. Ganahan mo kaon. Hey guys, money ag lang ang pagkasa mga iro tana so share ka so mais. Ja with matching nilaw uy. Awang iring. Ay nagunan pud na nga sabi ni mga among buyon. So guys, money kuya wala among mga alaga guys kay kuan kinahanglan sila og dung agaglain kay og dunga parehang sa among kaon na parang mahal ag kuan among konsumo kay ang kaning mais guys sa 40 ra man ang kilo kaning nga ninja naanan to sila mais. So money dinaagan sila agama kay puwaman berarti bigangas-angas na ya sa puwan sila nilawoy kay ang ano agan ni mga iro akan sa Bartol biganahan na sa nilawoy kay naanad na sa nilawoy nga kuan nilawoy nga utan dyan na mapilinunan so mura ni ilang kuan guys kuan sila kabuok di na sila mga bugpud kay mo na ilang naandan nga kaon. So guys, ano ni sa gula na nanani nilaw oy dya. Ang iring. Sa iring kay dito gamay siro. So ito. Pwede raning kuan kanana ay salian amo ni guys. Ja, dilata. Sagol. Isa to? Isa re? Pero ako nito ha? Ang plug sa kuan. Nang sa pipi, hindi mo nang iba yan. Ansa ang ka? Ansa? Ansa day? Oh, nangato na sila guys. Init pang ipabugno ka na makalbo bulat ng iro. So ana dali sila sa kon kani sa iring na nandiyan na mo dinhi pud sa iro kay bukagin man natin nagdaga tay buro ana. Na samo kan pud ing duha ka akong nanay. Ya kahuwat. Ano ya mong kaon? Ha? Oh, grabe konsumo ron arang ka pait tuwa jud kay budget. Kani mga iring kani ang iring kay mukha lang pag mais. Dara. Sila oh. Dawa. Pero na sila inunan. Manilang ko lang. Ngayon jud may mag iring guys kay ka sa bilaga dari. Kay basig dagko na mga bilaga. Magsinang sagit na pud. So next is si Bartolby. Bartolby ka ta. Here. Come here. Here. Nandiya ka. Kana si Jamo is. Takman. Nairing. Ay, ka dito ka. Mga dagas ito. Okay, come here. Yes. Hali. So, Miss Bartolby, yung ka-answer na is.
sa lanan na. Bukaan pa rin siya guys. Na guys. Diba? Dala. Uy, iti kag corn. Iti na guys. Nawag duha. Murag kurik. So padong ko sa tulo kadag kinahanglan ko ta mag lipstick o mag vlog guys kay hindi ko ta murag nag-irig. Ito mo nagwak-wak. Kaya magsinsin. What? Kaya ito sa ibali sa danan. What sa? Mas vaksin. Pag mo iso. Dara si mat. Adya, saway ka. Pagnono ka ha. Ikaroon sa inyo. Ito nang sakot ha. Kakadiha. Siya mo inom tubig, na ipo tubig puno di hawa ni inom. Malas siya guys. Kapunas-punas sama sa naong. Makakaon no. Simo pag ilang plato. Mangaway naman silang duha guys. Mag-iilog. Dali na nagtuo. So napa sila panihapon. Okay, kung sila mo kaon, buntag og hapon. Hi guys. Kita mo sa mong kuan among pagkaan sa among iro, di ba? Sa panahon namo sa una, kanang mais mo dinay among kuan kanang naay di pa din may pagkaon basta kay si tatay makaani. No choice mi bisag di mi ganan kaan na sa una. Napagus mi. Pero karon maanda pod mi dana okay ra pod magmanayong kanon. Diya. Mga to guys. Si parit agamong budget sa among iruog sa namo kay kuan kanang bato-bato mo ng mais. Diya ag bugas nga umay kay pertimang mahala. Diya kinahanglan pod ni puwa kay isa ka budget ani among kaano lata nga dinung ag diya. Kaning kuan kaning bugas nga puti di ko ka magdungag og sa gulag puwa kay malata anda din sa ganang lata ang dinungag so mo na nga kuan kana na ay dungag gid mi og kuan so wara nang i-share ninyo guys kana laging mais sa panahon namo sa una sa Namazonas Insi nami na may experience sa una kay nami juta nga arang lazo pas anunang ikandari siguro siguro mga ingana kalazo sa una sa kuan guys kay mo lagi nay among panginabuhian ang kuan kananay trabahong tatay kay mananang mamudjud ka ng mga lagot mo sa bukid so kas din sa kawadag mais ja og tingani po daris kanang nay basak mag tanong po sa og humay so humayo ka ng kuan agamong agisa among anihan sa una kay disud man lagi lahi ra man mga bata ron guys kuntara sa among mga panahon sa una kami sa una eskwela mi sa mi mo eskwela to pa mis kuan kananay ato pa mi sa di basak maguna pa mi before mi mo sud sa eskwelahan sa buntag magkamot magkuan ng mga bata karon baging ni ana
puro na naman duwa. Ka-stress sa imong sa galing sugo. Ultimo paglaba bisaan ang labunon. Yan na dyan mo masugo. Kung sa kay pasensya. Sus, bawal lang ka. Kami sa unang usap ng mga eskwela, ayayin ng mga bata ron. Kay kananay sugoon ni mo, pabang-banguan na lamang ka. Naman na yun nga imong sugo. Imong tugtog, imong sayaw. Naman ni ang naong nga. Wala kung magawang ni si Hermelita. Oh, katuloy si Hermelita, nasa bahay man ron, kita man sa mga vlog nila. Kanang ang maguwang kanang bilib ko na niya kay sa mga na dyan na si Zay murag tumboy, murag laki sa panahon na mo sa una kala magikumpara guys ang sitwasyon sa panahon karon ng mga batanon mga new generation man kaha diya sabi ang mga batasan di na bang puro na naman cellphone sugoon mapangabanga kita guys sinashira pod na kaya observation na sa kuan kananay karon ba panahon grabing ka lahi ra jud sa among panahon sa una pero kanay si mi mukha manig mais o ay di ka ganahan itong hilo day Ito sa una. o na ugwa jud kay ko ano no jud kay dito jud kay basa-basang kwarta ron para sa imong konsumo arang lisira kadto panahon kay grabe mga palitunan ang mahala so dari sa Valencia di wa jud ko yung nang libak ko sa Valencia natinga ako kay tweet mig karni ni gapon ba tayo gato karni day Saan lang? last nes naging adlaw na shock jud ko kaya gilang karni dari nga kanang na ay kaning baboy tag 400 na kilo. Tug dito ko sa Alicia kay tung nagpalit ko dito katong ning booking kung nangihaw sila ang manghod tag 180 ra. Sus dari. Maraming taga Valencia og kuan kanang na ay mga dato kasug na madyo. Ja ahadyan nang gitiman ang ilang mga presyo. Naman ni isda no kaning isda bitaw nga kanang na ay kanang gagmay ra bitaw sa nga to Mangsi. ang mangsi sa tinid lamang gazud naman ni taga Alicia ang kanang mangsi sa Alicia kanang bitaw isakay og nay manuroy bitaw nga isakay ra ng ada ba sakay manuroy isda tag 100 or 80 ra dyan ng kilo. So kumutana pa kang nanay kay no dyan kasagaran kay gana sa tayo na paisan butangan bitaw butang asin ba kanang asinan nja kanang apaisan tag 80 or 100 dari nga nas dos dagat abot to sa 120 ang kilo ja ug atukas merkado grabe pong mahala ja murag nanapoy kanang na ay pamutang na siguro na nilang ilang isda diha kay kananay mga dubok na so ikumpara jud na guys ang presyo dari sa kuan Valencia ug sa dito sa Alicia ja katong last kuan experience pud na mo dari naapoy kananay uban nga mangigo ra pud sa kanang na ay tanaw siguro po nilang imi dato na kay ato laging kuan guys harang-haraman ning i-share sa merkado sa rang usa sa kunos ko sa merkado ang lakaw busy man lagi mi dari so sa time gibot ko tayo patungan nagpapanday kami nga sin ulit naman nagdaan na mag-isda ja ko pa lagi ni Zaya na maglagis ka ng kanang dubok na or kanang kon kay kita mga inahan or kanang mga experience sa kanang sana natay mga kay bawo bitaw sa mga
klase sa isda. Ibaw jud tag unsa ni dubok ug unsa na nang pisko pa. Pusing uli naman siya ning perting ni Padza. Ni na siya nga kanang naay gi pautang ko no si sa taga Valencia sa merkado ko no. Diyan ko nga, ha? Nay nagpautang nimo? Bitbit tag isa pautang di ay nga nagsunod pud. Naningil. Murag gizagi, murag ilad gud to siguro pud. Diyan. Sus kay mo guys, ang isda. Kanang isda ra ba jud nga murag matambak ka kanang dagko bitag mata sa mao tong isda day no. Diyan. Bali worth 1,000 pesos. Pati ako kay pautang ko ni sa pagtatadiha naman aga nang naibadji nga di naman nato i-mention. Na magbaji kay karang di man day utang. Gisundan man day si Ja. Kay gisingil la John. Ja, ato na siya ko. Sus paghinlo para sa isda. Mura na ginamus. Maho na siyang bakag. Moto nga ako kauliun ko, kasuguron ko, katunjong sa merkado nga awadon ba. Ja sige sa pungpugang nga azal malay ko nun ja. Kay baw kag disaraning doong karang na ay isda dito sa Mangiro. Wala nga moto nga time guys nga i-share lang pa na ninyo nga injong iro adto jud ninyo palabay pa ka ano kanang mga isda nga inununan kay magkagarapatan jud na sila. Kay dadto jud ko nakakuan nga ang duha dito ka klase isang isda basta 1,000 pesos kanang na ay singa tong dudag budloy Kato ba tatang suki day nga i Tagaluway? Kanang tuy o katong matambaka. So ang tuy kay daghan man lagi. Ang ginunan sa kananay 1,000 pesos ba ta? Wa pila tong kilo. Di man sila makaon kay ang man sila kadubok. So mo to nga ako nagdumot ko sa baji nga kanang naay naman dyan i-mention kay naman dyan adaris Valencia nagdemot dyan ko ni dyan karon mo sige sag alok sa isang balik dyan di dyan kong palit dyan maratot sa isang balik sa tong iro dyan matugis nga ang kuan ang katong may inunan mo tayo among himay-himay sa among iro sus nga naman dyan ko sa among iro kay silang tanan panggarapata man sus kay laki na dyan ko dito alam dyan na sige na alam dyan na i-vlog sa una o gunsa na pagpanghimuto ang mga iro. Nya silang tanan ang mga kuto nila nangamang nagasbangbang tungod to sa isda. Mala nga experience na nga ang iro baka na naman nagutan or kanang na ay pwede ra pod og kuan kanang na ay salin-salin adjaw lang jud nang kanang na ay tuy kay na liman ka nga usagid ka panaksan ag karapatan ni kuan ni Maxim ni tibok adlaw jud ko dito magdubog ko maangutan kay kana laging dagko guys nga halos murag ko nakadagko abi na nagmamatay among iro dagtong time kay kanang naay garapata lagi sila tungod lagi datong isda nga kanang naay yun una na hunja siguro mga 1 week siguro po nilang kaon dito di dedyo na maado sa iro basin pwede siguro na sa iring pero ug kanang iro galing naka-experience ko kay ingan pas doon na nga ba di ko na pwede so maato gikuan sila gigarapata sila tingnan mo kung ano sila man tanan dyan dali arabo sa guys kay kuan kanang naay mangamang sa bungbong lagi kato kana lagi among sala dana kanang puti man dyan na tanan kitaan dyan na nga daghan lang mangamang sila bawat sa balibo mo to nga mo na ang giingan nga kanang naay digid ang ay pagkanang iro sa kuan sa toy Hindi mo to guys. Kaya yun ko nga. Ang tao bitang mangilad. Kaya kato kaya pag ilad madugto ka na na so, siyempre si ilad jud nila. So pag ilad nila ninday. Kaya nangana kani kay wani kuan mo ani alamag sa mga isda. Kaya layo ko nga
kananay bisag asa din si mangilad no ja to nga gusto mo to nang siguro tong bajiha kay nasungot lagi ko ja ijak hina ko yan nga malita ko no ko so kinsa may din magmalita sa iyon ana kay paghinlo na maro ito nga pwede nang dubuka ko ang mangilad jud bisag asa naa basta laman jud makailad sila taon ja makahalin pud sila mato nga na dugay naman nun nang inahitabo gisyo na share laman ha guys sunod sa iro nga hapon i-share niya ang iro di din mo basa-basa pa kanalugan ng mga inan nga tuy kay makadaot na silang kuan dyan makagarapata jud kay kaloy sa Ginoo karon ang mga iro mawala sila na pakanagin anak pakanon nun yung pag-isda pero di ka hindi mo pakan isda pero pakanon mo pero kanang naay di pud kanunay banja kanang na ay sabaw-sabaw ginagmay ra kana sila kay di man mga arte na mga iro kay mukha naman na si bisag kanang nay labi nagutan mga ano na sila basta na namin lami-lami pud sa ilang kaon unja maro dito ang vlog guys karon ja buot sa ko nag-mention sa kanang anggingan nga kanang daddy pas Valencia ang mangilad so kanang nay ako nag-mention pero amo dyan nang na-experience dari naman din na sim-im kaya di dyan ibut-but so mao to na so dila masang nahuna kay nang kanang nay basta maka-kon ko sa among mga iro ba dyan kanang na ay mao to nga naka abinaho kanang naranas ali siya ng mangila daya po daris balin siya day so mao to experience naman na hagi-share nga kanang nay kita dapat jud kanang nay kunto sa atong kaugalingan ba para di ko ta makasa like katong nahitabo ni kana na ay aso ko ina nga to nakasa siya siguro gusto po siya nga mahalin ni jang balida bisag dubok na or di na jud makaon kay bawa na jang bakag gi sagulan na bag pila ka buok nga medyo ko gi pa ibabaw pero pagugas pa na sila kana na ay aram na jang kabaho so mo to nga ko kana ilad man jud na so mo to unja maro tayong vlog karon thank you for watching bye bye